Good morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, ani ata karon mga igsoon alang sa pag-ampo sa panalangin sa matag usa nato mga subscribers in Jesus name. So, una mga igsoon, mangayo ta og pasaylo diha sa atong buhi nga Dios. Kay makakasala gyud kita sa pinanawan man, hunahuna man o sinutihan o sa tanan ug atong pasayloon ang tanan nga bisan kinsa naghimo kita nga sama kanila ay kaaway tani dapat kita mohatag sa matuod nga gugma diha kanila sama kang Kristo Jesus busa nga pasayloon nato ang tanan in Jesus name. So mga igsoon, hallelujah, thank you Jesus, hallelujah, thank you Jesus. Lord, salamat sa walay katapusan, Ginoo. Nga niya kami karon sa kabuntagon sa balaan nga adlaw, Lord God. Ug ako ang imong sugoon o shepherd, Ginoo, magbalantay sa mga parniro. Ug ako mga ipasaylo, Lord God, kay ako makasala sa minuto man o oras sa akong kinabuhi. Busa, Lord, kasi ako sa imong balaan nga dugo aron ako limpyo mamuatubang di kanimo in Jesus mighty name. Lord God, ako mapasalamat daan sa tanan na akong pangayoon karon ng tanan ako mga subscriber, Lord God, in Jesus name, nga sila, Lord, makadawat sa tanan panalangin nga ilang gikinahanglan, panalangin sa maayong panglawas, panalangin sa taas nga kinabuhi o panalangin sa tanan, Ginoo, nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw, Lord, nga anaa kanila ug ingon man ang panalangin, Ginoo, nga tanan nilang mga bayronon man ug unsa man kanang ilang problema, ila kanang madawat in Jesus name, in Jesus name. Lord, ang kining tanan akong gisulti, Ginoo, I declare in Jesus name nga kining tanan madawat pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen and amen. Thank you, Jesus. So, ang tanan mga igsoon, dawata ang imong panalangin, Ginoo, sa Ginoo mga igsoon. Dili na to kalimtan mga igsoon nga giingon mismo si Jesus nga tudlo Mark chapter 11 verse 24 nga tuhoan kini nimo nga maimo gayud kini. Hebrehanon chapter 11 verse 1, tuhui ang dili nimo makita. Og ingon man mga igsuon, dili gid kita magduha-duha, kay kung magduha-duha kita, dili gid kini niya ihatag Santiago chapter 1 verse 6 paingon sa 7, dili na lang nato ipadahom nga madawat niya kini. All glory to God. So thank you, Jesus. So salamat mga igsuon sa iyong pagtuo kay kining atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nituo diha kang Hesukristo nga atong Ginoo. All glory to God. So mga igsuon, ang kalinaw mag-ubahan kaninyong tanan kanatong tanan in Jesus name.